Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless all our sponsors, donors, ug katugyod silang tanan nga mibulig ning Santos nga Misa. Healing, Aida Villacorta, Rosana Suarez, Georgina Labocay ng Tate, Nathan Tamas Hu, Hercules, Idi Aya, Evelyn, ug Amelita. Good health for all members of Abiliana National School, Batch 1967. Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan. Belated birthday greetings to Ayesa. Pahulay dayon Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Bestrus, Gamaliel Ong, Aquilino Erasga, Tony Paras, Daisy Lamiedo, Leonida Ligan, Daife, o ang mga kalag sa purgatorio. Ikaduhang Domingo sa Koresma. Diha sa atong kinabuhi, usahay moabot kanato ang mga gutlo, utak na, kanusa malipayon kita kaayo. Apan usahay, moabot usab ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakitan nga maoy makapahuyang sa atong pagtuo. Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga labaw natong gipaminaw ang atong mga kagulanan ug kasakitan kaysa sa tingog sa Dios ug mangutana kita, kalisod ug kasakitan ba diay ang sangputanan sa mga nagmatinud-anon sa pagsunod kang Kristo? Ang atong ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga luyo sa mga kalisod ug pag-antos adunay kahimayaan. Gani, pinaagi lamang sa pag-antos atong makabot ang kinabuhing mahimayaon uban sa Ginoo. Busa, uban sa masaligon nga mga kasing-kasing, simbahon ug himayaon ta ang Ginoo. Palihog, manindog. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ning Dominguha, mga igsoon sa Ebanghelyo, ang Ginoo nag-awhag kanato. Naunta kita, maminaw siyang pinalanggang anak. Beloved son, listen to him. Uunta, kini ato maminaw sa pulong sa Dios, magbag-o dias tong kasing-kasing. Sa kabaguan unta nga grasya at madawat ang kabaguan sa to ang mga kitawag to mga kasakit sa kinabuhi unta hilamdagang itatagaan ta sa kalina o kalipay. Unta nga ang grasya sa kabaguan sa pulong sa Dios maabot nato mohatag og sa to panimalay ba nga naas kag guliya o kagubot ba nga antay kalinaw na o pasinamtanay. Labi pa ang kitawag pulong sa Dios maghatag og usab kabaguan sa tong kahimtang sa lawas sa itong mga sakit o tagaan nagkaayuhan. Muna nga sa ulog ng Santos nga Misa karon, ato ang inulsulon atong mga sala, naminaw kita sa Dios, sa pulong sa Dios, ug basulan nato harang kita maandam sa pagsaulog ng Santos nga Misa.
kita sa Dios magkagagahom sa tanan pasilo ng atong mga sala dadung ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag, pinaagi sa imong pulong, aron malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Isip usa ka tawo nga dakog pagtuo. Si Abraham andam sa paghalad sa iyang kaugalingong anak ngadto sa Dios. Apan ang Dios sa kinabuhi mihatag kaniya pagbalik sa iyang anak. Isip timaan sa kasabutan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Atong pamation. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, og siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, og lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod sa pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mihayat si Abraham ug nakita niya ang usa kalaking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog, ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya. Ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Bugtugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong panalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi.
ako bisan sa akong pag-ingon. Gisakit ako, bililhon na tubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihala ng sakripisyo sa pasalamat. Ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaan ngadto sa Ginoo, sa atubangan sa tibuok niyang lungsod, diha sa mga hawanan sa balay sa Ginoo. Sa imong taliwala, O Jerusalem, mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Wala luwasa sa Dios ang iyang kaugalingong anak diha sa krus ug sa kamatayon. Apan mao kini ang dalan ni Jesus sa kadaugan ug ang tuburan sa atong kadaugan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Atong pamation. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili bahatagan kita niya sa tanang buta nga atong pangayoon kaniya. Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliyo po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos.
Tapos sa unom kaadlaw, Jesus took Peter, James, and John and led them up on a high mountain apart by themselves, and he was transfigured before them. His clothes became shining, exceedingly white like snow, such as no launderer on earth can whiten them. And Elijah appeared to them with Moses, and they were talking with Jesus. Rabbi, it is good for us to be here, and let us make 3 tabernacles, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Because he did not know what to say, for they were greatly afraid. And a cloud came and overshadowed them, and a voice came out of the cloud. This is my beloved Son. Hear him. Suddenly, when they had looked around, they saw no one anymore, but only Jesus with themselves. Now, as they came down from the mountain, he commanded them that they should tell no one the things they had seen, till the Son of Man had risen from the dead. So they kept this word to themselves, questioning what the rising from the dead meant. ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mangigsoon kung makaamgo lang kita taba, no? Kung unsa kadako ang Ginoo kanato. Nga gani iyang gitugyan kanato ang iyang anak. Aron nga kini sakiton mag-antos ilan sa krus ug mamatay. O kini gitugutan niya tungod kay haron kita maluwas. Kung makaamgo lang kita ba, nga sa gugma sa Ginoo ba, nga nag-anto siya, aron siya bayran niya atong kasalanan. So ang atong mga pag-antos, mo ang ato ang mga sala, mahinungdan sa iya mga pag-antos. Tarawa sa kadako ang gugma sa Ginoo kanato. Kung makaamgo ta ng mga igsuo, no? Kinsa mo gid makonsensya ba? Makahinulsol gito magbag-o gid ta. Magbasol sa mga sala. Ato ni aging Domingo, nadungog na to si Kristo, ingon niya, nung naabot agad ang kaluwasan, so pagbag-o na mo, ug paminawa ang pulong sa Dios ang Ebanghelyo. Mangigsoon, kung naminaw lang kita sa pulong sa Dios, makaamgo kita. Bago itong kinabuhi. Karon sa Ebanghelyo karon, sa itong dungog, ang Dios nga Amahan na gyud niingon, kini akong pinanggang anak, pamatia ninyo sa kini. Pamatia. Nakabasa ko sa wali sa atong Santo Papa, panahon sa ning Transfiguration, diha sa usa ka kapilya, nga diin ang mga tao nga diha yang gipangutan na sa unsa magay obligasyon nato mga Kristiyanos sa magyud. Ningon sila nga, o ningon ang ito Papa, di ba ang pagsimba gyud kanato nga Domingo? Di ba ang pagpuasa, pag-abstinensya? Maayo ka na, buhatan ninyo na. Pero ay nagkalimti hapon pa niya. Ang unang obligasyon gyud nato nga kita mga Kristiyanos mo gyud ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Listen to Jesus yun. Paminaw. Kaya po pa niya, kung maminaw ka sa pulong sa Dios, mabag-o jud ka. Ang pulong sa Dios, muluwas nimo sa imong kasalanan. Ang pulong sa Dios, maglig-on nimo gikan sa imong kahuyang. Ang lig-on sa Dios, mudan-ag sa imong kinabuhi nga mangit-ngit. Ang pulong sa Dios, kinabuhi. Una sa ito, Papa. Pero, ningon siya. Pero ikaw makadungog ka sa pulong sa Dios, kinahanglan jud ka mangita og lugar sa kahilom.
there should be silence. Kahilom di lang sa palibot, kanang kahilom yun sa kasing-kasing, sa hunahuna. No? Kasing inside, internal and external silence. Iningon sa bantay kikining kalibutana, saba kining kalibutana nato. An external noise, ang kasaba gyud ay kaguliyang ang kalibutan. The noise of the world. Madungog kita sa palibot nato. Labi pa ang kanang gitawag tog kasaba inside us. Nga daghang kay tag hunahuna, kay ngawa, sinibutang sa kalibutan, so noisy. Nga di ani ta magdungog o di ta kadungog na sa pulong sa Dios. Muning kalibutan na people don't pray anymore. Wanas lang makaminaw sa pulong sa Dios. Ang kalibutan na tungod kay sila nabungog na, they do not know anymore how to listen to each other. Umang di kita maminas sa isig usa, kagubot o gaguliyang yun. Tanawang kita mag-away o. Tanawang mag-away o. Magsinggitanay na, why maminaw? We don't listen anymore. Listen. Mabitaw nga, importante dyan kaayo, silence ka ng kahilom. Kaya diya sa kahilom mga igsuon good, madungog na to ang pulong sa Dios. Kaha lugar nga hilom, no? Sa kahilom, importante na siya. Haron, madungog to ang pulong sa Dios. Pero labing importante yun ka ng internal yun silence. Ka ng kahilom sa kalag. Si Saint Teresa of Calcutta ba? No? Doon na siya ay suggestions, no? How to make possible inner silence. Haron ka na yung doon na gitay silence yun. No? Nga inner. Take note of this. Ito pa niya. Ato yung i-practice kini. The silence of the eyes. By seeking always the goodness and the beauty of God everywhere. And closing our eyes to the faults of others and to all that is sinful and disturbing to the soul. Ato yung tanawon mga ison, ang katahom, ang kaayo sa Ginoo nga nasa palibot. O ato yung mapiyong ta sa pagtanaw, lay pa lang sa mga ngilad na nastong isikataw, sa mga ngilad sa mga palibot sa sala. Duha niya suggestion, the silence of the ears. Silence of the ears, sadunggan. By listening always to the voice of God and the cry of the poor and the needy, and closing our ears to all other voices that comes from our fallen human nature, such as ang gossip, tale-bearing, uncharitable words. Naunta ang atong dunggan ba? Maminaw yun sa pulong sa Dios, sa tuaw sa mga timawa o kabus. O kini atong sinaduan yun, anang gitawag na to kabuang sa tao ba? Nga diin naanta ng chismis, naanta ng butang-butang, o naanta ng diya mga puong nga mahait. Puong pa niya, kinahanglan tada, silence of the tongue. Silence. By praising God and speaking the life-giving words of God that is truth, that enlightens, that inspires, that brings peace and joy and hope. And by refraining from words that causes darkness, turmoil, pain, and death. Ngaunta, neto mga dila ba, atong ilito kini ang mga pulong sa Dios. Mga pulong nga hatag og kaikag, no, kalipay, no, kahupayan o paglaom sa mga tao. O itong di kayang kini ato ang pagkabuang ba? Nga diin mga pulong, nga diin
Hatag kaguliyang, kagubot, kasakit o kamatayan sa mga tao. And then, usasad, let us practice silence of the mind. Silence of the mind. By opening it to the truth and knowledge of God in prayer and contemplation. Like Mary who ponders God, every word of God that he hears. Closing it to all untruthfulness, no? Destructive truth, rash judgment, false suspicion, vengeful thoughts and desires. Pasabot ba? Naunta kita, atong unang malandong yun sa pulong sa Diyos. Kanunay. Sa kaayo sa Diyos. Niya, hawasan tani itong mga nuhuna yun sa nuhuna nga paghukom sa isig katao, pagdaot, plano o papanimalos sa itong isig katao o mga bakak. And then, lastly, siya, the silence of the heart. Ito ang kasing-kasing. By loving God with all our heart, our soul, and mind, and strength, and loving others as God has loved us, and avoiding selfishness of all kind, hatred, envy, jealousy, and greed. Munta kita, itong kasing-kasing ba? No? Upitik lang tayo ginediya sa may gugma sa Diyos, tibuog itong kinabuhi, sa itong isig katao. O ato yung likayan, paghambis itong kasing-kasing o kahakog, kaliksilag, kalikot-kot o kalagot. No? Mga igsoon, in the silence, ang silence nilabig yun na itong yung paningkamutan yun is the silence of the heart. Kaya naagod sa kahilong gud sa ito ang kasing-kasing mga isuon. Ato madungod yun ang comforting words of God. Unya, kung atong kasing-kasing mapuno na sa pulong sa Diyos, mga isuon, and we are comforted, then kita usab, kanang comforting words of word, ato sa nang ipaambit, no? To God, the comforting God, diha sa dagwa sa mga temawa o kabos. Lain pagkasulti mga isuon ba? Lain pa din panahon sa Kwaresma. O kahit sa itong spiritual life ba? We need to go to a mountain. No? Sama sa mga disipulo nga ni. And somehow in that mountain, we pray and we encounter the Lord. And we listen. The disciples saw the Lord yun. No? Nakita nila. In that God experience na to yun, in God experience ito ang silence sa itong kinabuhi. Then, when we come down, we share that experience we have with God. Kanang gitawag na to, the message we receive from the Lord. Si Fulton Sheen, sana sa obispo nga sa Amerika, ang iyahag yung lecture sa television ni A1 yun, na top grocer yun, top, no? Because muro yung magnet yun siya ba? There's power. Ibangutan na siya nga, how do you do it? How do you prepare your homilies, your talks? Ningon sa pung pa niya, ningon siya, I always sit down and kneel down in front of the Blessed Sacrament 1 hour a day. And I listened. And he tells me just what to say and what to do. Listened. A parishioner of mind, no? Simba siya kada adlaw. I ask him why. Ningon sa, Father, I need to go to Mass, I need to listen to the word of the Lord because I am so busy. I need time to pray. Pung pa niya, ang pulong sa Diyos yung madungog, nga iyang tuwa siya kasing-kasing. Maoy, itawag niya, para niya magdag strength, direction, and muro ba itawag to motivation sa iya patrabaho tibok adlaw. It's the encounter of the Lord. Maigsuon, kita giawag ta sa simbahan. Yeah? Nga kini pa sa Kwaresma, di lang ta magpuasa, abstinensya. No? Kinahanglan kita mag-ampo.
And there is one special prayer gina ng pag-ampo. I hope we would do. Kanang pag-ampo, gina ba? Pag-ampo by listening. Listening. Sa panos Kwaresma, there will be, the words of God will be on us. Listened. Listen by all means. Paminaw yun. There could be recollections. Listened. Go to a place. You need that. Listen yun. And even do this. No? Do this. Maybe when you wake up, ibatan niyo ba? Tanaw ni mo diha sa bumbong, tanaw sa cross. Just look at the cross yun. And say and don't say anything. Just eye to eye lang yun. Look at the cross. And even if sometimes you go to Via Crucis, for example, okay, it's good na makuyog tas grupo. But why won't you do this sometimes? Via Crucis ka, when you go from one station to another, you say nothing, you do nothing, but just look at every stations. Focus it for few minutes. You know, kung buhaton ni muna, sutian ka. Christ will tell you something. If you listen, He will tell you something. And I'm very sure that message of God that you will get will change your life for the better. You will have your own transfiguration. And when I think that God, His Son not sparing, sent Him to die, I scarce can take it in. That on a cross, my burdens gladly bearing, He bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art, how great Thou art. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, Amahan ng nagagahon sa tanan. Buhat sa langit at sa yuta. Kristo yang dito nato. Dan ko sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Sakit sa gulo ni Poncio Pilato. Lansa sa krus na matay kilubo. Kung sa namin natay. Itulog ka adlang mga nabanha. Usa ka sa langit. Nagalingkod sa tono sa Diyos. Amahan magkagagahon sa tanan. Ikan dito mabalik siya. Probo kong sa buhi o sa mga minatayin. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Pusiluan sa mga santos. Pusiluan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas. Sa kinabuhing dayon. Mangigsoon pinaagi ni Jesus ang uban sa hingpit nga pagsalig. Mag-ampo kita ngadto sa tong amahan sa langit. Padangat ta kaniya ang tanan nga ato ang gikinahanglan. Ngayon kita paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan sa gobyerno madiskrubihan nila diha sa pag-ampo ang usa ka maayong panglantaw alang sa kalibutan sumala sa plano sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Paminawang imong katawan, nga mag-inambitay unta ang tanan sumala sa anaa kanila aron walay mag-antos sa kalisod kagutom ug nga unta mahatagan ang tanan sa katungod ug kahigayunan nga magmalipayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. paminawang imong katawan, Nga ang sulugoon sa Dios
Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, kansang kinabuhi na halad alang sa kabus, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Paglinawang imong katawan, nga dili unta kita magduha-duha sa paghalad sa atong kaugalingon alang sa atong pagtuo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. paglinawang imong katawan, nga ang tanang nangamatay tungod sa ilang pagtuo, makatagamtam na sa himaya sa langit uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. paglinawang imong katawan, Diyos among amahan, itugot ang imong anak, nagpuyo uban ka namo. Pagligon ka namo bisan sa makasakitan nga among maangkon. Diya sa pagtukod sa imong kalibutan dinhi nga nagkatagbo ang gugma o justisya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa mahang magagagahom sa tanan. O Ginoo kining halar ginagpapas unta sa mga sala. Magsantos sa amo ang kalag ug lawas. Para maandang may pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kagipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon. Dito sa bukid nga Santos, iyang ipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod o sa propeta. Tudluan niya sila na mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi siyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagkasangyo kami sa imong himaya, doon silang wagkunong
nga pag-awit. Sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis, salamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandog. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo bumalik na. Paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumig ni mo simbahas tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuli mga igsoong nangamatay makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daygog himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahong Amahan, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-aampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
kami kanimo, Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamo. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Yesu Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Pakita ang panag-inig suunay. Kudira sa Dios nagawag tang salas kalibutan, bulahang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ampo kita. O ginuhuman kami mga lawat, paningkamutan namo nga magpasalamat kanimo. Aron imong buhaton nga makaambit na kami sa butang sa langit. Bisan tuod niya pa kami din sa kalibutan. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit at kamatayon sa krus. Naitudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkamong gigipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit nahiuso sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo
pinagi sa mo Giniso Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo Dias kay usa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa sponsors and donors, ang Choir Sons of Mary, no? Atong Pilgrims Legion of Mary, St. Joseph Paris Tabonok, led by Mrs. Teodora Cabano, no? Legion of Mary sa Cebu Senatus, o ato ang Charismatic Renewal Group sa Aurelio Chapter, atong offers sa ring humawas Joy Catayla, Pilgrims and non-pilgrims. Salamat kayo sa mga readers, psalmists, altar servers, lay ministers, uban ba ang crew sa to ang cameraman. Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ako ba? Ikaw? Unsa man ka? Paminaw sa. Aw. May pangutan na. Mukat ino pagtabaran ki. Ako nagangat bang maladlaw no. Gisaan ako sa Ginoo baga di na kumasuko, di na kay kumuulbo ba, di pres una akong pugong-pugongan, akong batasan kay wapsay ayo hinahinayan ako hinulsulang ako mga sa. Ikaw mo ginagpuasa ka sa pagsigig pamadlong time pa sa. Muta. Mutki ka. Ganina ra ko diri karo pagkatibako. Bantog ra ganina ba. Bangon ako alas 3 kadlawon wa naman niya. Akong basiyo sa perfume hurot bakante. Mao ay kagiligo. Taka man. Nisimba ka sayo ka. Nahu, Kon mo sa paminaw. Kung nisimba ka kinahanglan gyud ka maligo kas perfume. Tay pa sa. Oh. Nagbong to dito sa ako na lang naginot. Istoryahe. Oh. Diin mangyog kami. Sa Nisimba ka. merkado nangumpra. Uy, kagwapo. Katawan dito sa rep. Dito ka sa merkado. Oh. Ganina sa isbuntag, alas kanang kadlaw alas 3. Ay, uli naman lang ko niya. Paminaw. Nag-inis ko. Ay, Nagimbaman ko. Ay, astilan. Oh, nindutan at ko merkado, nindut kik sapatos. Ay, uli na lagi ko. Kung todo inis, nganong gaingon magkana. Ako, yung ko, di kumsako, pero karon lagot ko. Nangumpra lagi ko sa mga No, pagkaon na to karong si Oo, panahon na. kita ko. Dito sa Oh. reef, puno kang reef sa manok. Imo gipakyaw ang manok ni Iska. Kaya nagpagwapa na si Iska kay naa ka. No? Taka man lang ka. Ay, Ayaw ko pagpangaway kasi manasan tabaya. Unta. Pero, Di ba napuasa na ka? ang gitauran kung sugay ni Buro putak sa iyo. Unsa ba yan ka? Nga namang, ha? Nga nung ipalit kag manok? Nga nung ipalit kag manok? Di ba ka pwede ka nun eh? Dili na karning manok kung saan utan na? Oo, di ay no. Mm. Sige lang kayo, ako nag-abstinensya man ko. Pili-pili naman ko sa kong kaonon. Ikaw, kung magpaasa ka, pwede man sat. Huwag may magbuot ni mo. Oh. Ay, pabadlo, may tiguang na biya kay samtaw ko. Nagpuasa na ko anak imong giingon. Uy, wala ko anak. Kani ato na na. Kanda lagi karnero, di palit mo ka ng manok ka na may dagang utanon, mag-utan na ko ta. Ay, nausap. Masang di na diya sa rib. Uy, kung di mo mga una na, bahala na. Duway mo kaona na. Nga nung manggit, nga nung problema man ka ng puasa, ka ng abstinensya, kano sa man rin tapag puasa, kano sa di sa ato naman ang gusto, di ba? Ugma ko magpuasa, karon ko puasa, okay nga, di ba? Buot mga kaoy, ikaw may buot sa balaod simbahan, bi aron ba Kaya nga nung man rin, usa man rin malaod simbahan, be, anong puasa o abstinensya. ang makatubag na, dili ako, Monsignor. Monsignor. Bi, Ngayong panahon sa Kwaresma, no? Giyawag man ta og pagpuasa o pag-abstinensya, no? Ang pagpuasa mo na ang dili sobrang kaon, no? Kung kaon ka, one full meal lang niya, ay mo lang half lang, no? Abstinensya mo ang paglikay sa karne, mao na siya. Kaya balawod simbahan mao kini ha, mga taning ito ng hinunduman. Nga
sa Miyerkules sa Badles o sa itawag to Good Friday, mao na panahon sa puasa o abstinensya. No? Sa tanang mga birne sa Kwaresma, of course, maglikay ta sa karne, mag-abstinensya ta diya sa karne. Pero kinsa may giyod ni ang mag-abstinensya o gitawag to puasa. Mag-ida na gini kag 14 ha, unya pataas, 120 unsa ba, hantod ka mamatay. Mag-abstinensya kita. No? Pero sa puasa, kanang gitawag to kaon nga pinugnan, no, dahil sakripisyo, mag-ida na gini kag 18, hantod sa 59, obligado ka ni anak yun, nga mag-puasa ka, mag-control ka sa iyong pagkaon. Pero mas senior na ka, hala, kaon tama sa ginawa. Exempted na ka. Maunay atong suwayan o yung duman. Karne, okay. Dita ang abstinensya sa karne. Muta na ta, paghang kay ninyo, ang manok karne ba na? Apil ba na siya? Oh, karne. Basta karne. Abstain ta ni anak. Muna nantay mga utanon, no? Sa mga laing mga isda ka sa itong abstinensya. No? Di ta na ito ng inumduman. Hinuon, doon ay mga exception ha. Labi pa katong isuon itong mga masakiton, no? Kinahanglan yun kag pagkaon, no? Sa garni pagkaon yun ka, exempted mo ni anak. Labi pa kan naa kay masakiton ka, mabitaw ang senior citizen bitaw nga exempted na kay kinahanglan nagkaon sila, no? Pagkaon sila kita daghan na. Nananaw mo kaon kay pag sustainer gyud ba, no? May importante naman kay na. Og usab nga sa panahon nga mahimutang exempted kun tagaan ka og pagtugot dispensation sa simbahan, no? Aray pa sa obispo, mahatag dispensation nga mahimo kini tungod sa hinungdan nga iyang ipadasabot kanato, no? Ug usab nakita usahay natin kay gayunan sa nahita sa kura dayon sa nga sa atong parish priest nga kining birnisa kauntag karne tungod sa hinungdan kakabugat jud, no? Nga ang iyang malandungan unya hinuon masugot na siya ang tagaan taanag pagdugot simbahan. Pero ato ang bayran ug maayong binuhatan. Kay mao mo ginay tuyo gid ba? Ang ato pag-asa pag-abstinensya, mao mo ginay ba harong nga kita mapuros og kagalingon, yang buhat ang mga maayong binuhatan, mao mo ginay tumong ang maayong binuhatan. Mao nay balaod. Pero ngano magpuasa og abstinensya ta, mao nay labi importante. Kini importante ha? Nga nagsakripisyo ta tuwag gusto mo duyog sa sakripisyo ni Kristo sa pag-antos padung sa kalbaryo o sa kamatayon tungos ng mga sala. Kita'y sad-an, muduyog ta uban kaniya. Maunay kasing-kasing. Kita ito, ingon na ito, mainantuson o ito nagpuasa. Gani, daghang kaayusan na itong mga Kristiyanos karon nindot ka ini, no? Atong karaang katigulangan ba? Gikan na yun na sugod sa Ash Wednesday, hantod sa Semana Santa, pagkabanaw, magpuasa o mag-abstinensya na sila. Di lang kay Biyernes. Kung inyo nabuhaton, very good. Ha? Very good. Pero di mo obligado ni anak. Importante, kaya kasing-kasing na nagsakripisyo, miduyog sa paghalad, sa pag-antos ng Ginoong Hesukristo. Amen.